Hi guys, late hang bakod karon kay mao nahilot mo kog hapon samot manugang kuan pamatis ang lawas. Dahil sa tuwang tambal day abot. Tato to tambal ko. Pakang. Ang pahilot day ning samot ni ma'am. Ang pahilot na pugain da ma. Ning samot lagi na ma. Wow. Kuya sa kog baso day kaw. Kaw baso day. Baso kay minum ko. Dali. Dali na. Dali, baso. Dali. Bitaw pa mo gunadyo kang ubo. Diya. Nagkagabi mag-ubo man ko. Ako kadyo'y kanang madyong tuog. Pero kinahanglan ko ang labanan. Kay ugma man yung dami. Naka-order mi kanang orange. Ano na nga. Maningkamot ko karong adlaw. Ano ko'y batiin. Kuani ka ng sana. Kuani mo ni si Jag Immunopro. Imnin din si Jag before mo kaon. Sa buntag. Sahay makalimot ko. Malapi ma. Malapi ma. Malapi ma. Kani po nilabay sa basurhan ka. Salamat. Kaya di mo tabang ma. Tabang jud. Tatad ko makaon mga 15 minutes. Kadang nagbakat sa tiyo pa nga nanawagan ko sa vlog. Das na agi ma. Wa pa. Nakalimot ko na to day upload day ba? Nanawagan ka. Tigtanawan magpukus isang vlog ma. Lagi. Ano na itong na-upload na nanawagan ko vlog na tiupaw ma. Wa pa. Hindi panawagan na ko. Di na ko ma. Dahil wali ko sa tiis pero palis na eh. Malapi ma. Palit mo maninda ugma ma. Nagamaguskila ni mo. Jadi mo paninda magkuha ma. Inog ng kapadasa ma. Dugay pa sila sa tiupo manguli tari ma. Kadangag baka itong nanawagan ko sa vlog. Itong nag-vlog ka ma. Minsan man ito pagkadangag ka nanawagan ko na sa vlog ma. Mingaw. Nanawagan na po ko kay grabe man ang mingawa ma. Grabe ma ha.
Lapi ma. Di mapangatin sa tayo sa lagi na eh. Dahil mas kukutsara dahil nakalimot ko dahil. Rama. Lapi ma. Salamat di ay. Ni floor mi kay gihatagan mi og isa ka tray nga brown egg. Kuan ko ni siya organic. Nakapalit po kog itlog. Daris ubos pero dito siya organic. Karon po ko nakatry ani brown egg. May kapayas na yun. May ida na yun. Ano ba ka ni kanay? May kapayas na yun. Naday po kayo ko na. Pinaisang gulinaw. Pero di ko makawin ka na. Ako rin mahugas na ipang top ka diya. Ako rin mahugas na sumapulit di kan eskwela na. Wala. Di ako rin mahugas na ma. Hindi. Hintay may tabo. Di mo kung basa-basa ma. Hindi ko rin mahugas ko na. Madila ko malawagan ang papagbalik ng papadulas mga. Naya ko rin mahugas ang danay. Naya ko rin mahugas ang danay. Mako rin mahugas ang danay. Hindi pa man. Di ko ta prami. Ayaw pa ta prami. Kadlak ko ta prami. Ayaw, mo ana. Di ko ma. Kansa mo nila? Asa mo na? Sa ito sali. Mo ana dili. Habiri. Ah.
Di ko ta. Ah, naman yung kilabuan. Di ko ta promise. Inlo naman eh. Yes yan. Ate na sa abe. Nanagan sila sa Kulit tayo. biday. Di ko ta promise. Arang nami, ani. Kulit. Kailangan ko no. Subok no. Ngay na load. Rajit po no. Bali na trabaho ko dali kaya na po eh. Kaya pesos. Kada isa. Ungni na po. Ay, ay, ay. Asa rin yung sudan. Aliana. Man yung sudanan, day. Ay mo, buwad o nga na. Buhat kasi. Hindi mo kaguan. Karin na naman. Kaya mo kang kaguan. Nga na, may kabaris. Pinaisan ka na. So, hi guys. Nanapot tayo mangga. Ako kayo bang isa ni mangga ha. Hinatag na rin sa manghud. Hinja. Ako'y gisugo pa pakpak kay nami bisita. Abangan og isang mga bisitahang pakanunda ni. Nami bisita dito nagpahuway ka sa sala. Alami ah. Once na humot si Jang abihid. Naglaway na po ko nagtanaw. Salamat po ko sa mga pillar kay madyo po si Ja. Mas galing ko makapanit daning pilira kaysa magamit ko kutsilyo. Maapil ka na Maapil ka kawan sa kaban sa bisita. Ano ka buok? Magdali ko kay ang bisita na huwat na to. Yan! Yan! Yan na magtuyo yan. Dali. Bitaw, adyo ko nakapanglabaron. Kay, apo ko adyo uli eh. Kapoy paghang lawas. Ito na. Sunodad daw naman ang laba. Kay Inja, mga para may karabaw man yun. Char, yes mangga. Ikaw din ko, ang tuyo din ko. Na, dahil nga di ma. Char, may sa mangga oh. Palaway. Aman ma. Bawa, ako na naman. Dabong pa man dahil ni. Ala. Ala. Karan pa ko. Dabong pa na ah. Dako si Japro dabong pa. Tanaw naman ninyo. Dabong nga pa. Bawa di sa nagikuha sa manghod. Ilam nagguwang pa na kay gahi man napikason. Dabong pa. Wapa ko ni tilaw. Yes na tilawan ako no. Tara. Nailap yun ay. Yung nakamukaroon na. Ano yan ang hiwa-hiwag pataas? Inom sa ang tubig ma. Hmm? Inom ko tubig ma. Painom. So guys, ito ng mangga. Itong sasawan. Ano yan?
bisita nga ang giandamas mangga. Na pa isa dadto. Akong lagi nito eh. Dabong bitaw. Ate ko, hinog. Isa ra Ang hinog ka ng kabangaan. ba makaya ba nimo? Nakatuman mo yun, nabuang nagbisita. Tanaw makaya ba nimo? Ikaw di ay. Ba nakaya man siguro. Dugay man kaon ka na tuog pa man gikapoy sa biyahe na among mayor. Tapos ito na pang labada. Mayura na. Put, pangusot. Daghan na kagilabhan. Pila po. Opo, siguro. Apo kabok. Tama na, buti. Kamantanong nito. Tingura sa pasindungaga nakahaling na ko. Shout out sa mga magdungag ug kahoy. Bitaw naman mi dungagan nga kuan gasol. Si tatay di mo sugot ako ni lami. Wa pa mas atan hatong gipaabot kay ahang parsahon daris kuan. Mga galon. Kuyaw. Naalgi na dyan na. Malihog ko be. Sa mong tubig ba? Atos ubos sa kuan. Kay bagat. Lamatan. Isa-isa ra. Kalau di ka mabundi, dana, dari na. Dana na. Dana naman ang kilit. Isa-isa ra, hindi ka mabunog. Ay, mabunog. Mabunog. Kaya rin. Hindi ko marasag bugat kay. Kaya wala nakakalun eh. Lima isa ra lagitan. Isa-isa ra. Paminaw po nga na ba? Nga na gusto. Nakakalun na eh. Lima. Aunam. Nga na mapatuog. Isa-isa ra kay para po na si mong kajuhan. Nga salamat. Aw na pa day. Isa-isa ra lagi. Oras na po sing luto. Maglaoy. Amin ko eh. Juddan. Kayo mo gimorsa. Naragahang mayman. Mayman. Oh, may man. Mayman. Maymun. Giangat ka tan. Salamat tan ha. Salamat sa imong pagtabang ng sa dali may manihapon. Naman siya. Magkuang ko, maglangoy ko.